Ngayong hapon sa inyong tanan mga kaidol, magpa-advise unta ako sa inyo mga kaidol ba bayan sa akong love life mga kaidol, kung unsay inyong ikatambag sa ako mga kaidol. Sa akong kabahin karon mga kaidol, akong edad mga kaidol 45 akong edad. Bata pa mga kaidol, sayang niya akong lawas mga kaidol ba. Sayang niya akong lawas na ako na ingunani na lang jud ko hantod sa pagka tigulang na ako mga kaidol na walay love life mga kaidol ba. Sayang akong lawas mga kaidol ba. Na ang sayo may katambag ng mga kaidol. Sa akong kabahin karon mga kaidol, lami yung tanay love life mga kaidol kay para dasig mga kaidol o kuan mga kaidol. Dasig iniguli mga kaidol baka nay makapawala sa atong kakapoy mga kaidol ba. Musugat sa ato, nya mo trapo-trapo sa atong likod. Gakos-gakos. Maibog ko mga kaidol kanang ubang magtiayon labi na kanang gabi na mga kaidol, makikita ko magtiayon ba nga kanang magtiayon mga kuan lam sweet kaya mga kaidol, maglambing-lambing sila. Maibog ko magtanaw mga kaidol, maibog ko ba una-unaan ako akong kaagi-sawa na po ko'y asawa mga kaidol o kalibin. Unsay katambag ng mga kaidol o kinahanglan pa ba ko mangiining akong edad nga 45 mga kaidol, kinahanglan pa ba ko mangitag love life mga kaidol. Sayang kayo ng akong lawas mga kaidol. Sayang na akong lawas ba na kuan na hantod na lang gud sa akong hangtod na lang gud sa akong pagtanda mga kaidol nga dili ta ka kuan mga kaidol ba, dili ta ka tilaw o kuan kanang kuan mga kaidol ba, mga kising-kising mga kaidol ba. Gago! Okay na kayo ko wala makatilaw kiss-kiss mga kaidol, pila na katuig, grade 1 pa akong anak mga kaidol. Grade 1 pa akong anak, bulag na sa akong asawa mga kaidol, mo nang mingaw na ko kiss-kiss mga kaidol ba. Ambot ka, makabalo pa ba ka ako karon mo kiss mga kaidol. Aran dugaya na mga kaidol, grade 1 pa akong anak mga kaidol, karon 22 na akong anak mga kaidol, wa pagyapon ko love life. O lang ayaw kong tambag sa inyo mga ka-idol, o kinahanglan pa ba ko mabalik og love life mga ka-idol sa akong edad mga ka-idol 45 na mga ka-idol. Mingaw na ba ako kiss-kiss mga ka-idol kanang malabi na ini gabi ba tulog na ako kanang adisay matulog ba. Mingaw na ko mga ka-idol. Unsa mangita ba ka ako ani kuan? Mangita baka ako ani manguyab baka ako ani mga kaidol o pananglitan manguyab ko mga kaidol. Unsa may dapat pila may edad nga dapat ipares na ako mga kaidol, akong edad 45, pila may akong edad akong partner mga kaidol. Kuan ba mo pili ba ko kuan kanang mga batanon galig biyaan puta ng batanon mga kaidol, or kanang kinahanglan ba parihan akong edad mga kaidol, or kanang mas magulang pa sa ako mga kaidol. Unsa may maayo ana mga kaidol, tambagi ko yung mga kaidol na kung mangita kong love life ba unsa may maayo na ko love life mga kaidol, kanang bata pa sa ako, kanang batanon, or kanang parihan akong edad, or magulang sa ako mga kaidol. Ang problema po mga kaidol baka ng mga batanon bitaw mga kaidol galing biyaan tala mga kaidol, kita na po nagbatanon mga kaidol, muuban ba unang labad sa ulo mga kaidol. Unang ngayo og tambag sa inyo mga kaidol kung unsay angay buhaton mga kaidol, mo balik ba kog love life mga kaidol nga akong edad 45 mga kaidol na
sayang man ko ding akong lawas mga kaidol, mapasagdan ba, mapawalay pulos ding akong lawas ba. Batanon ba ba ta mga kaidol? Madlok lagi po ko kay galik mag-away, sige away ba na mag binunanay na o plato ba. Binunanay plato kutsara. Ang man-nervous na tuma ng mga kaidol, man tabangi ko niya mga kaidol, unsay angay na kung buhaton mga kaidol. Mga kaidol, bye-bye, comment na mo mga kaidol.